Taho nga kulang pagpasabot ang ato ang katawan ilabi na diri sa barangay Tugas labigit ining pagpanghatag ining karne nga una gyud na receive sa barangay kining karne nga 1 kilo. Dugang pagpasabot usay procedure ani Kapitan Yujitad sa Tugas. Una may buntag si Ron, si Roy and si GKL. GKL may buntag no. So kana nga kuan kanang di man gyud siya matawag nga issue gihimuan ra og issue no. Kay kani man gud syempre ug manghatag ta naagi na liquidation. So kana pud accounted for na ang among ipanghatag kinahanglan naagi na siya pirmahan. So basig matingala sila nga nganong tulo ka buk among gipirmahan. So sa ato among kuan kaning form tulo na siya pareho ra na siya. Pareho. So para madali kay ang karne baya ug imo ibutang ang usa ka taho mo gasto og 3 ka minuto kay magpapirma ra magsulat sa ngalan. So ang atong karni mapundo po siya 3 ka minuto niya kadaghan sa kadako sa barangay Tugas mo na nga mo ang gibuhat sulatan ra namo og usa ka ngalan dayon papirmahon sila og ikatulo. So kato siya amo to siyang i-rewrite ra nga kani siyang tawhana sulat diya. So pirma kag ikatulo. So para madali ang trabaho. So mao to siya. So mao na yun nga unsay issue ana. So ingon ani ang bayig sa tulo ka porma mo pirmi sa ikatulo. Sa iyang pangalan kausar siya musulat kay i-write ra sa duha. Dili pa gani siya musulat sa ngalan kay para kuan gyud ba. Tawag ni maayo pagkasulat ba kay naman tay mga BSW. So ngano tulo ka porma ka? Kanang tulo ka porma, mao mo na siya gihatag didto. So pero mao ra na siya, sin copy ra na siya. Kay siyempre basig na anay copy sa DSWD, sa kopya rather tulo ka kopya. Endorso sa national or kuan o sa kuha ana ba. Kay for liquidation Yes. pag-justify. Pag-justify. So katong ay yellow pad cup kay usa man pud tong yellow pad. Okay. Kato siya sa barangay ra to siya, mura to siya silbing master list ba. So mo gani itong amo ang gibuhat para madali jud jag samot. So amo orang gitsikan og isa to nakadawat dayon among apas tong form. Kay para madali ra gyud siya. Kay para ang karni pag abot presko jud ba nga punan tawo. Mura ko sa control kay nakadawat siya. At least dili sila ka nigar nga wala mi kadawat kay naa may check didto. Ana ra na. So kap kining na 1 kilo ba gyud ang karning baboy o kay karning manok ang panghatag gyud sa budget. Kana siya 1 kilo na pagadi usab uban mo sobra. Kay na may uban mo ingon nga. Ngano man niya kung manok diri o gitunga wala ka kilo pero gitimbang nila 1 kilo man jud. Ano ba? Kay day manok nga sobra kilo. Nay manok nga sobra pus kilo. Napoy manok nga wala pud kilo. Mo nang madugangan. Dili ingon nga gikwaan tong parte. Kay may masangano bang dili tibok ni manok be, ikaw mo palit kag manok ron 1 kilo niya. Dakong manok dili gyud na siya mo nga mutok mag 1 kilo sumakuan gyud na siya. So, dili man binuok ang pagsabot ani. Dili. Pero papili yun sila, it's either manok. It's either manok or baboy. Depende sa availability. Per family, kapitan. Yes, per family. Dili siya per household. So doon ay posibilidad nga sa kabubong makadawat og 3 ka kilo. Na. Nay uban 5 gani kay diri pud para buyag sa akuha naay usa ka household nga 5 ka family. So sa imuhang sitwasyon pila naman ka pamilya ning imuhang barangay Tugas bro dako ba ni? Karon mga naa na sa 16 kapin ang amo ang pamilya. Ang amo ang hatagan. So napa may sobra di aron mga 100 na siya. Mo na last na olay na. So mga naas mga 80% na hatagan ano niyo? Mga almost 97%. Kay gamay man naman to. So, wa pa kinahibalagang problema sa distribution gawas ining lista-lista. Ang kuan lang yun no kanibang akong hangyo ra sa mga tao ba nga og naa ganitay panghatag ako ra hangyo nga magpundo ra gyud sa ato panimalay or og dili nato malikayan nga kay siyempre mag-ilog man gyud na sila nga naa man gutay gitawag nga physical or social distancing. So mo ra gyud na ato ang akong ipakuan nila nga at least ma-airman ni siya nga kung may mo magpanghatag nato ato ra i-observe na siya nga rules. Kay ngano og dili nato na i-observe why siguro ariyon ta sa DILG mahunong ang pagpangataganay. Kay nilabag man gud ta sa kuan sa ECQ or bisag GCQ kay mo down naman ta sa GCQ pero observe social and physical distancing ra gyud. Mo lang gyud ang ako ang gihangyo sa mga katawhan para dili ta magyagaw ba.
So, imong awhag, imong anunsyo sa mga taga-tugas. Okay no, so ako lang giawhag ang mga taga-tugas. Napod dali lain pangutana sorry katong sa social amelioration para okay sa akong cellphone gani matingala na sila nga maditso na block kay akong gi-block ang mga unknown numbers ba. Kinaay sig pangutana aning mga kabahin sa social amelioration. So sa tugas ako lang gipaabot sa mga sa mga lumulupyo diri nga wala pa ang ato ang lista. Kay gipang kuan pa sa DSWD gi-assess. No, so ang kuan lang og naa na ang lista ayaw ra mo kabalaka kay kada sitio every sitio amo nang butangan og i-posting namo og kinsa nang makadawat para dili na mo maglibog nga ay mo adto ta dito kay nagadawat at least makita nila ba ay wala man ta dili ra ta mo adto para dili pod ang taho dili mo daggan ba. Kaya expected ba ni Kap? Mupiat ta butong wala mabit lista. Kana gyud sa mo'y problema kay halos tanan man halos tanan nga galibog ko og kisa asa na i-address DSWD ra jud. usa po na DSWD ra mao na akong gikuan ninyo nga og naamoy pangutana ayon na lang mo dugang-dugang og ari diri kay samot mo kadaggan sa tao ato ang social o physical distancing mawala na ang ako ang itambag lang iadto ra mo sa DSWD pero dili po sila mag binagsara. Pero at least karon may nga katong naka-fill up man gani sila pero wala to'y assurance kay kung ako may pabuton ipirma ko makadawat gyud sila nagipirmahan man ako pero wala tay mahimo kay ang DSWD may final ana nga say no Nga mo so far wala nang uli ni mo direk mga karami ay di na ko brawat para mas mga kabos na lang yun. So far wala pa. Kay ako apong instruction sa mga BHW nga katong kuan na sila teacher ay nang yung sudla. Kay para less sa trabaho pud ba. Pero ug na magaling makalusot kana ato ko dagay dili pud dagay angay natong dawaton na siya. May naman na ihatag naman po nato sa uban. Nga kanang angay pong hatagan ba. Kay mo magoy common problem anang sa SAP nga daghan yung nagreklamo kapitan. I hope nga atong wa pa may ma-posting no atong mga SW maayo jud nila ayag. Kay masagmuyo ang silingan nga angay tabangan nya ang tapad nga balay adunahan matawat kay mo na siya kuan mo na siya main problem kay mo na man okay ra kay wala ko kadawat pero katong maglantaw nga kato siya nga mas maayo pa to siya status kinabuhi nako nakadawat man. Pero depende man guna siya sa kuan pod. Na magoy uban nga dili pod mo tug-an og insakto ba. Di ba? Pag interview nato, mahadlok mo butang o pilay sweldo. Kay basig dako ato ibutang di ta kahatagan. Mo na siya, mo nang nabe tay gibutang dito sa ubos nga kaning ako ang gi-mention sa taas. Murag affidavit niya. Murag affidavit ba. Mo na siya akong ipasabot sa akong mga tao nga inga gyud yung kinahanglan honest ra ta. Kana sumbos og curiosity. O gipirma gud mo. Pirma gud mo. May moron nga maestra day ka niya karon ipirma ka so pwede ka kasuhan na. Di ba? Mo lang magpaabot ta sila niya. Mutawag na niya ako sa istasyonan og naana ang kuan. Ang list. So, mensahe niya? Mensahe ni mo Kap sa tada nga taga-tugas. Okay, so ako ang mensahe no. So kita mag-ampo lang ta nga mahuman na ning ato ang pandemic nga giatubang karon. Kay kami po diri sa barangay kuan na gyud kaayo ganang galibog nami unsa pag-manage ultimo sa amuang pamilya. No? Mas daggan mig time mag-spend diri sa barangay. Hinaot makasabot pud ang mga tao ba nga kuan kaning tawagan ning mas karong kuan mas sila ang amuang priority kaysa sa amuang pamilya. Kay ang ilang panginahanglanon amuan lang gipangitaan og asa mi makakita. So pabagas na ana. So mao lang ginagawa magkuan na ta tinabangay. No? And kaning tanan mahuman ra ni. Salamat kapitan. Thank you. Thank you. Aksyon Balita.